dagan. Ngit-ngit pa yun. Hala ni dagan. Hoy, ni dagan. Hello everyone, this is Talis Vlog and welcome back to my YouTube channel. Nandito kami sa guys, dito sa dagat, sa tulay ng Mualboal. Kasama aking mga ka-virginan. Dito po aking mga kasama guys. So, ngayon dirita ni aging nga daghan matang. So mauto guys, matulog ka guys. Daghan matang. Unsa na? So paka siksik ay mga manginhas guys. Oh, unsa na siya? So, di ra ba ko kabalong kuan mo? Di ra ba ko kabalong manginhas? So, tigtanaw lang ta dire. Hello, what a starfish! Hello, oh my god. Be posing sa. Posing sa. Oh no! Mana siya? Hala, unsa na? Fish. Hala, dagan. Mo ketawa. Udah kita laki diri dai. Dagan. Hala, hoy. Hi guys. Asa man tong kutulon? Pwede magdamiin? Pwede. Oh, dito dan ka. Gikor posing ko na be. Sus Of course. Hi. Sa pamanta pa dulong. Sa lugar nga wala sila nga naa ka pirmi. Agoy. Hala, sila na. Hala. Nani pagas imong ani? Maliit lang naman. Ha? Maliit lang to guys. Ito lang kukunin namin guys daw. Hindi ko po alam. So, maliit lang. So, palakihin mo lang natin guys. Agoy, Mariusik sa Misima. Ano? Picture pa sila guys. Ano ba yan, Uti? Asa nang gikuha? Wala na po. Gamay man. Ay, napisat man. Asan siya? Kani. Isa lang ang expert namin dito guys. Ito lang expert namin oh. Ito lang ang expert namin sa pag manguha ng mga loot. Oh, like that ba? Like that. Oh, like that but walang laman. Like that pa walang laman. Uy, puro naman ibas. Uy. Oh. Ano ba kayo, guys? Sa unahan pamanta layo pamanta. Ano mawalang kapatid ni Marisol? Kapatid ni Marisol. Darla! Oh my God! Darla! Ay, pasaylua taon sila Lord. Oh, ito Marisol. Sorry po. Ga-joke naman ko. Ayun na. Okay lang yan. Makakain lang yan. Dako. Where? Oh, pare ka na kong kalito. Pagans? Alin na gud pagans? Ano to pagans? Malaki siya pagans. Ha? Malaki siya. Ito. Oo na, Adjo. Gadako. Hala, parehas kadako sa iya. Oh, no! Hair! Kung gingon ni mo, katong ilda. Asa niya na, ha? Da, manguwasag ko damde. Asa man? Hala na ato din, halukuan ka ng sa tawag. Ano ba din? Haman? Hindi ko nakita. Ayan na. Gani ka lumawa. Bigsa ng ago ni panuway. Nawahi raw na nga mo hinamina makuha. Ito yung nakaingon. O sa kita niya, day. Lagay. Nani lito. Sa mukha ni Marisol. Unsa na siya? Dapaw. Amo ni dapaw. Bunga sa lusay or Dili. Kuan di siya mura siya suwaki. Dara pagan. Wala na lagi na. Obra Muni siya to yung lito ay. kana? Pero dili pa siya as in dako, Di pa siya dako. makadako pa na madugayan. Dako pa.
Okay. Dali na kakos eh. So, ano na kami guys? Ouch. Dara o tago o. Ay, magbasa na lang ko. Ngi. Wala David, pagunit ako ibig na kadali. Wait, bisan diha gi. Ah, suwaki na. Ada ko lagi na pero ay basig wala na ito. So nahuman na gid taon mi og pang unsay gikuha na to. Suwaki dapaw. Suwaki og dapaw og lusay aw. Pataka lang og jud ko yawit-yawit pero wa jud. Picture milito punya. Unya rapod ha. Di man kinamos. Ito ang aming Hello, nice. Titanic pa, Titanic gani. Awa na ko ni maluway. Alisa, yan na sa gawa. Daday. Saon man ni? Ay, picturean sa picturean. Di ko ani ra. Ikuan. Iya ko dire. Gamay ro. May gani ko ga. Iya ko na ko dire. Iya ko na iya akan ako haya day kay suka. Sige iya ko. Ano ni Leo? Grabe na oy. Man. Malamang buhi. Ay, imo lang day kay to Leo. Alay. Uy, ana suka. Mura daw. Hoy, ni Leo, kura lang kay budagan. sa bahay, Marisol. Iya mo na kami kumain. Magkota sa damraagan. Oh, maka-proud. Hindi ko. Wala. Ang ilog is. Di ko hapon. Di na dapit. Maghilap yan na. Yes. Yeah. Marisol dia kamarap na. Okay, ali. Kaon tudloy daw kuno ko bi. Sana, oy, wako kagehit. Usa do ko kasabot. Ambi ang kanon bi. Wala mi kasabot so ano pag kaon guys. Oh my God, kasi. Pwede mo lang ako kutsara? Oo, lang. Ah, Tabang ano ni anak? Oh, okay. Ayaw. Ay, kalagay. di kabalo day the guys pariha mi di kabalo. Ito saan? Ano gilay dayon? Ano ipre na ni ba ikabli ni mo? Kulangan sa inyong kanon. Saon ni mo mais. Daig mo sagit sa bahoy. Grabe kay kanako na kanon ako may kuman. Diba? Kaon mo diha. Lamoy. The problem. Limpyo hiday. Usa paglimpyo. Kana kuha kana re kana kanang yellow yan. O kana limpyo na. Ako ni puti. May pasjema naka Oy. Wala din na isa try ani. kana. Unsa kani kanon ni? Oo. Tag suka. Oh, suka oh. Natulog sa laman ko yan. Maya suka ha. Saya tayo. Wag ay gibok na masuka ha. Gamaya ha. Tama. Gamay na. Wala galihok mo nagigiyapon siya. Oy, buwan ako may buwan. Saan man mo kayo mugod mo na nga. Iyos. Uy. Sabi ko ka. Saon man ni? Dami suka sa. Ano giyapon eh? Yo, okay yun eh. Uy, okay yun eh. Oo, kaya Kaya di so. So, finish na po kaming kumain. Hanggang dito lang po ang aming vlog, guys. Sa sunod na higayon, kita-kita tapon. Peace out.